Dali ba ka mabalaka, dali ba ka mahadlok, dali ba ka makahunahunag mga negative nga mga butang? Amo na paghisgutan nato karong buntaga sa atong daily devotional. Welcome gihapon sa atong matag adlaw nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, si Pastor Janin Carges gihapon kini. Akong i-share ang libro ni Paul sa Romans 8:6. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Musugot kag sa dili. Ang kinabuhi sa tao ginadumala ta sa atong hunahuna, atong action, ato ang words, ato ang decision makings, atong mga plans. Musugot kag sa dili bunga na sa influence nga naa sa ato ang hunahuna. Tanan nagsugod sa hunahuna. Kung sa atong ginahuna pirmi, hinihinay mo na atong ma-feel. Kung sa atong ma-feel, hinihinay mo na atong masturya, mao na atong mahimong action. Kung sa atong ginasturya o gina-act nato, mo na mahimo natong habit. Kung sa mahimo natong habit, hinihinay mahimo ng lifestyle ug mao na ginay ato ang ikinabuhi. So tanan nag-start sa hunahuna. Muna ingon si Apostle Paul nga ampingi inyong mind, ampingi inyong hunahuna. Kay pinaagi sa inyong hunahuna kung mainsakto ninyo nag-manage labi na sa godly nga pamaagi, muna maghatag nyug kalinaw og tinuod nga pagkinabuhi. Ingon pag-isip Paul, to be carnally minded is death. Meaning to say nga kung atong hunahuna gina-influence nato ni sa mga negative nga mga butang, sa mga sinful nga mga butang, sa di mao nga mga influence, sa di mao nga mga ginatan-aw na to everyday, di mao nga mga ginapaminaw na to everyday, kung gina-expose na to atong mind diha, nalaktod nga pagkasulti mo ni atong gina-feed pod, ginalawgan na to atong hunahuna sa mga negative o corrupted nga mga butang. Mo ni maghatod na to sa kalautan. Muna usa atong kinabuhi, walay asenso, walay kaugmaon, walay kabag-uhan, usahay gani mugubot pagsamot tungod kay mao nay gitugot nato nga ginabutang nato sa atong hunahuna. On the other side, ingon si Paul, but to be spiritually minded is life and peace. Kung gusto kag dunag yoy essence imong kinabuhi ug magmalinawon ka sa pagpuyo, taliwala sa mga problema, i-set imong mind sa mga spiritual nga mga butang. Pasabot niini ba nga i-influence ang imong hunahuna sa mga spiritual nga mga butang. I-feed imong mind sa mga word of God, sa mga promises sa Ginoo, i-expose imong hunahuna sa mga biblical nga mga principles, no? Tan-aw og mga butang nga makapa-inspire nimo, makapadasig nimo. Paminaw og mga sermon videos, mga life principles, pag-recite og mga Bible verses, pag hinumdum, no, hinumdumi ang mga promises sa Ginoo nga nasa Bible. I-feed or pakana imong mind sa mga positibo nga mga butang, positibo nga mga tao. Kung naamang kay gina-follow sa Facebook nga mga influencers, follow mga tao nga naa kay makatunan. Pangitag mga influencers nga dunay spiritual nga impact sa imong life, nga dunay mahatag nimo nga kaayuhan, dili tong mga influencers lang nga pakatok lang usay ang mahatag. Well, okay man na siya, no, mukatawa magita usahay, pero importante nga ang gina-feed nimo sa imong mind kasagaran gyud mga butang nga naa kay makatunan. So higalayson usbo nako, ang pingi imong hunahuna na adiha nakasalalay ang imong kinabuhi ug ang kaugmaon sa imong pamilya. Hinaot nga na kay nakatunan ni buntaga, magampo ta. Ginoo, salamat sa mga pulong imong gi-remind namo karong buntaga, Lord. Unsa Ginoo ka precious ang among mind, ang among hunahuna, Ginoo, nga dapat ampingan namo ni Lord, gwardiyahan namo ni sa dili mao nga mga influence, dili mao Lord nga mga butang, nang sa ingon Ginoo ma-manage na maging sakto la amo ang kinabuhi. O ga importante day Ginoo nga kanunay namo ni gina-influence sa mga godly, spiritual, biblical nga mga butang. Pasaylo ami Lord sa mga sala na mo nga nabuhat amahan. Ang tanan na mo ginasalig sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.